alas 7. 25 na oras. Pabalik po ang ilas Kimber ni Bitog-Bitok. Ang sulubuon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Before sa atong importante kayo nga guest, ito muna ang atong mga nagtrending karon duha lang ni Kabok. Unsaon ba pagpatay sa usa ka motor nga gasiga? Nga ni sila mao kini ang unang trending nato. Nay usa ka motorista nga murag nag-overheat siguro niyang iyahang motor. So in fairness nay nitabang ang mga bystanders. Ni iyang gipark, nag-aso, nag-overheat. So nagpahayog tabang. So siyempre in fairness pod, nagkalayo so tabang-tabang murag batanon pa man kabalo siyang gibuhat. So ang ubang tao gisabligan og tubig. Ayan, medyo ay tubig raman di ay nga solusyon ana. Pugaan. Okay? Giyab-an. Nibalik man. Kailangan sa kabaldi. Ayan, gilumos. Gihimo ng aquarium ang motor. Nagihapon. So magiangay buhaton aning motor. Gisabligan. Ni sila na ginoon ang tipo. Kabalo mo. Ito naman, sa may gasolinahan na dapit siguro ba? Di iwas ako kabaloan kay murag ko naman ni Burag. Basta kaya ang motorista, mura nagpadaplin, doon man sa traffic light, ang problema ka ng gasolina, di ba? Dili man na basta-basta nga tubig lang na imo isabligan na, di ba? Ang problema ba kay gahilak tumahindi sa inkor, di ba pa na mabayari? Ang tandaan ng bagariya sa imo ang next nga trending ni Bay. Good morning sa to ang mga galaan nga sa iyo kayo ba no? Problema ka ng hulam na siya. Hello. Inesis Raran, good morning. Siyempre ka Ma'am Joy Martinez, Tangorio, diya sa Lisandra Gran Europa o kay Di Ashley. Yan, problema itong motoran no kung gikawat ito sa papa ba or sa kuya dito ha. Problema sa sila to. Ya, wapa bitaw wapa mahuman og bayran sa motor ni. Wala pa ka na. Patay impas. Ito ikaduha, usa ka iro nga gipangalan og Cyclops. Tingalan? Cyclops. Cyclops. Nganong gitawag Cyclops? Kay gipanganak kini nga usaray mata. Kulba no. Mato pa sa uban. Duabit kasi klase biya ang mga tao nga magunonay. Nay uban moingon nga swerte, napoy moingon daw nga malas. Basta nga na. Pero eventually wala po daw ni kini ni kuan kay namatay ra po daw gihapon ni. Ay kalo. Yan no. Abnormality man ano kulbang ito yan no usaray mata. Siya mga kuhan, mga abnormality. Yan, correct. Wala na yung mga swerte-swerte o kanan, malas anak. Kabalo na ka sa mga Pinoy pa ka, nga, di ba, usay na yung mga baka nga, usay na yung laing tiil. So, duwara na, it's either, ayaw na, kuha na, swerte na. Puna po yung mingon na. Ang malas, Ben, ang malas, kanang dato kay ka, unya, namatay kang nag-inusara. Nabakay gipadulong